Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Balik na po tag-upload mga listeners. Karon mag-upload ta sa atong drama compilation part 60. Ug balik ko na ko paghangyo mga listeners no. Katong mugbo nga ads mga listeners. Hangyo lang ko mga listeners nga kung pwede ba nga dili lang ninyo i-skip ads mga listeners no. Main lang na dako na kay nagtabang sa ato mga listeners. So hangyo lang ko mga listeners no. Para pod nga makabawi ta sa ato binulan nga wifi mga listeners no. Hangyo lang ako mga listeners na naot nga masabtan yung mga listeners katong mga mugbo nga ads dili lang niyo i-escape no. Salamat jud kaayo. So dili pa nato sugdan atong drama, magbasa sa ta sa atong comment section mga listeners no katong nag-shout out atong basahon kang Analisti. Salamat idol sa pag-upload, lingaw kaayo mi diri paminaw from Sambuanga, Sibugay. Salamat kayo Analisti sa inyong pagpaminaw diha no. Salamat jud kayo Analisti. Kang Bika, salamat sa adlaw nga pag-upload loads. Lingaw kaayo mi dili na mo gina-skip ang ads dol kay may nalang baya. God bless loads. Salamat kay Bika no sa imong pagsabot sa ug pagdili gina-skip sa ads. Salamat kayo Bika. Kang Buyit Lidra, salamat idol sa bagong upload, lingaw na pod mi pati among masilingan. Shout out mi dol. Salamat pod Buyit Lidra no. Salamat sa imong pagpaminaw sa atong drama. Kang Music Lover Mix, idol salamat sa matag adlaw nga upload dol, lingaw kayo mi. Shout out ko dol. Salamat Music Lover Mix, shout out ni mo dia no. Salamat kay sa imong pagsunod sa atong drama. O kang Oscar Abayadog, salamat na sa idol sa di na jud malimot og upload. Salamat kayo Oscar Abayadog sa imong pagsunod sa atong drama no. Pirmi ka gasunod sa atong drama. Salamat kanimo Oscar Abayadog. Si Rumi Boy, kini dili jud magta mabitin kay nanapod ba upload, lingaw na sad taani nindot kayo nga drama dol. Salamat sa pag-upload. Why skip ni? Tuloy-tuloy ang drama idol. Salamat kanimo Rumi Boy sa pag-skip pod do. Salamat kayo. Ug gusto nako paghangyo mga listeners nga mahimo mga listeners katulang mogbo nga ads mga listeners no. Hinaot nga dili niyo ma-skip mga listeners no. Dako na kanang tabang sa ato mga listeners nga may na lang nga hinagnatay madawat puhon no, maski sintabo sa atong hinaguan mga listeners no. Kay dako na kanang tabang sa ato mga listeners. Ug din nako tas-on mga listeners ato nang sugdan atong Palami Drama Compilation part 60. Ako si Zaida, hinaingon, sige kog pamili og lalaki nga ulitaw. Apan kaduha gyud ko na biktima og lalaki nga dunay asawa. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba nak? Pero tingguula ni Litlit nga imong amiga. Kaya ang iyang uyab nga minyo gibalikan siyang asawa. O maoy, iyang gisugot ang maong lalaki kay misugot man ang lalaki nga iyang asawa nga makigtapan og laing laki. Apan unsa pa nga sa dihang mibalik ang asawa sa iyang uyab, nagbalik yun ang duha. Si Litlit gipiaas lalaki. Hoy kay pastilan. Nganong gituyuan man sab taon niyang laki nga may asawa na. Bisag buwag na sila day pero doon nagyo higayon nga magkabalik to sila kay kasado baya. Nah, mao nang ako mano, kung ako'y musugot og lalaki nga manguyab nako, di gyud ko nang minyo oy, ulitaw gid akong uyabon no. Kana mao na husto nak aron dili ka magbasos kawahian. Pastilan ni mo dalilit, uy. Di ka na gyud makabasol sa lalaki kay gisultihan naman kaniya nga may asawa siya. Pero nga naman in town, nakigrelasyon man gyud ka. Nagtuo man gud ko day nga di na mo balik ang iyang asawa. Labra ba unta nang kutungtuhan na. Ganahan kay ko niya. May kay siyang mudaog anak day. Mo ba? Ganahan po ko kay sa di pa ko niya anaon no.
Iyang kag mayo nga ako. Ganan ka siya muhak sa ako kaysa akong lips. Basta lagi day. Happy good kay ko. Basta mag-anak na mi. Ako din no, sa tinuod lang, virgin pa ko. Ako lalaki nga nakaana aning ako Pero kung doon naman gani laki nga uyabo na ako o paanaon ako sa ako, kinahanglang ulitaw no, di ko anang minyo. Ay, dukayan ako nakasakay jeep. Uy, saan naman oras sa in town? Ay hala, ang pitaka ng lalaki na tagak. Mister, imong pitaka na tagak. Uy, salamat ya. Salamat taon. Salamat ha nga imo kong gilibre ron o pasakay sa taxi. Oy, problema na din. Mag-iano sa nato taong muhang lugar. Naog ka. Salamat sa data. Mapa ka, bida. Tumabalik kong pitakang natagak. Maura ba taon to'y kuhaan ako taon ang suod sa akong pitaka taon para bayad sa kailangan sa akong manghod. Ikaw din nagasto sa imong manghod o pa-eskwela? Hala no, kabuutan ko di ay nimo. Kung buutan isugutan dahi, ikaduhar ko nimo. Ay, uglain pa nakakita sa kumpitaka dahi, di kita mo sulti. Kung bisan, karoon mo tayo magkita no, kadaig ko nimo. Guwapa ka. Nya, tan ka. Sabi nimo, sama nimo, ang gusto na kong mauyab. Donald. Yab nga si Donald. Oo ma, ug mawag gid ko magdahom nga moani siya sa ato ug mamisita. Maong ako dayon nga gisugot siya kay buutan man unya ulitaw. Mailhan man sa sinahong nak nga ulitaw. Ug buto ko ng bata nga siyang imong mabana. Salamat ma. Mag-date mi ron. Og iya kong dadon sa dapit aron sawan na mo ang duha na magkaguban. Alam ni Ana. Butay mo klaro kayo nga virgin, pakitak ko kayo. Tinuod yung ilang hinguin. Malamihag ka ng upos, Donald. Kanindot ang kolor ani kayo murag buwak sa bumi. No. Niantong na buwak kayo. Payak parehas, ano. May kapataba. Gahi ani ay mura pa to. Ngun ani di ay nignaw. Virgin. Ay, pagkahinampak ko dito, Donald God. Minyo dito. Kano man siya mo ingon? Nga may asawa na din siya. Wala ko na siya masulti, ma. Kay gusto man siya nga moana na ako. Matod ni mo di ka manguyab og minyo. Apan nganong nahitabo manini mo. Ngano man sayda. Medyo naipit yung kuba. Sagid ako ang tanan, ma. Iwa man ko magsusi kung minyo ba dahil siya. Nadisgrasya siya kong minyo. Sa sunod, ang tanasad kung asawa na bang nanguyab ni mo. Tuo po ulitaw kay ulitaw magporma. Hinampak, may asawa man di ay. O, ansa ba yun? Nakagusto na ko si Benji, ngay mong friend? Ayaw lagi tay. Pukay siya dayo eh. Yan indot ang barog. Yan indot sa trabaho. 5 ka buwan naman ang nagabang diya doon sa inyong bahay ba? Mo pa? Oo. Niya magani siya magtrabaho din sa atong dapit. Mo nga, nangita siya og bahay nga kabangan. Sukta dayon day. Sukta siya day ha. Di ka magmangay kung imo siyang sugton day. Kung imo siyang mauyab. Nga di ko, uy. Basig minyo pa lang na. Ano man? Inyo ko taon. Ulitaw na siya day. Uy. Tuulan ako day. Ulitaw na siya. O gabi mo day. Ay day. Katilaw ba ako? Kausan niya day. Dako na niya day. Taas po yun. Tuskig. Sure ba yun? Salamat day sa idaha nga. Imo day ko gisugot. Kana kay nakagusto man ko nimo. Unya ulitaw pud ka. Oo, uy. Ulitaw kay ko. Ug ikaw sa ida.
Ikaw nang akong dadun sa altar sa kami. Salamat, Benji. Magminyo na lang ko, uy. Ug ikaw ako minyuan. Pero dong, kuan ka nang, di na ba ako virgin? Nakuha na ko sa una na kong uyab. Oh, okay ra na, oy. Basta ugma ha, manuroy ta. Check Check in opa. ta. Sige. Mahal ta ka. Ug umaamot na kang bana. Busa makahimo ka sa pagkana ko. Bisan asa ang gusto mo, Benji. Ganahan ko basta hagkan ako, Aji. Alag kita. Okay, nag-libre ikaw. Emo na tanan. Huwag kay gibilin na sa inyo. Dakuan na, uy. Naka. Ay, naya sad, uy. Na, okay na ko. Agay, patay ko. Bagkakon siya, ma. Yan akong giilan. Patusang ulit ako, pero asa man day siya na ron. Tuan na. Libalik na sa ilang dapit. O katong bayot nga lino, usatos na kaingon nga nagkauyab yun mo. Kay siya'y nangabugar og sulti nga ulitaw tong tawhana. Talbahis tong bayota to. Ma. Ang yun itong ato, tigbason kung itong pinote. Ma, Kita pwedeng iwanan, di kita pwedeng pigilan. Laban kita, hanggang matayin na. nagpasalamat na lang kong mumabdo sa duha ka lalaki nga miagi nako nga kung ulitaw. Kakaron, asa ko manguyab uy kay hadlok ko nga manguyab, basi katunong na sa kuminyo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Roque Ningon, magguwang raman ta kaikan akong edad. Pero ako makasabot sa akong kagalingan. Ibati ko nga gusto ko ikaw matilawan. Kaning nitabo karon sa akong kinabuhi nga di na ko may kalimtan. Mupawa ng manag-uyab nga nag-abang sa atong kwarto? Tapat sa akong kwarto tay? Ay, oo. Kay nakakita naman sila intero gyud nga bay nga ilang kaabangan. Uy, sa iya nga da. Nganong sayang man, ha? Roque? Ngano? Hoy, mga babay, balhin de abang taon naman nag-uyab. Kinay. Purbida, wa na taon, wa na kay malili de taon og mag-turjak to sila magnana, wa na kay malili. Oo, wala gyud. Bida na. Ganahan kay ko itong kuan ba? Diya pa sila. Sus, kay pirmi gina kong busuhon. Mag-stay sila? Ang di mag-sex. Uri, bilib ba ko di mo kay hili kay kang sa? Bida. Ano grabe kayo kagabay, ha? Naunsang taon ka, eh? Ambot ba ba eh? Ambot bitaw na ako. Yung sa kani, 6 ba kani o 6 ba nun? O kasabot. Ganahan mag kong mamuso eh. Doon na ka malili? Basta na mag-sex? Basta mag-sex. Kunya, hindi ko man ako pamuso. Mag-sex ka pa. Ato na ako nga akong uyab. Purbida. Ako gising pimungtan. Di ka ganang 7. 6 or gina yung mga, ano? Pwede mo ang sekra. Nagkanam ni kaway lang mi at istorya, bida? Bitaw na. Kini ba, pahungaw rin nimo sa imong gana dito sa imong uyab. Ug adto lang ni kam turjak dito. Nya, unsa man? Ha? Hilak sa to siya. Oo, hilak na yun, ay. Ambot ng babayana, eh. Tugoon kag mata. Sige naman ang tamig, ana-ana ba? Pero, hilak mang yapon kung maigo sa ako, ah. Magluha-luha, good. Grabe sa taas dako ni buha eh. Ay, Murag ang Jiba Deus, taas dako. Grabe na. Maglubo kayo, murag baktin. Ay, Baktin ko may dugan. mau tingali din rason nga di siya gusto nga magpakasal na ako. Hadlok ba? Hadlok na ning ako, ah. Pares kong uyab. Importante kung kayo ang tuyo ako. Ano siya kayo ang tuyo, no? Milagro rin na. Si mitawag na ako. Karoon patuon sa ila. Huwag ganiritaw sa ila. Agto ko sa biran sa limbay.
day, Mirna? Mao ka na, Rocky. Nagka-desisyon akong makigbuwag nimo. Pero day, unsa man tayo akong nahimo nga sa diyan nimo day? Nga imo mo kong bugan taon? Ikaw sa'yo ka yung gimahal ti kagigugma ti ka day pag-ayo. Unsa may gusa day? Ha? Ang imong sa... Oh. Unsa man? Dako kayo, tatang imo. Di na ko kaya, Rocky. Uy, kanagamit ni mo na ako. Mura akong manganak. Labi na og dugi kang maghausan. Tusa lagi. Sama sa... Basta, Unsa? apdos kayo. Basta, ganong mag-antos man ko eh. Nakakita na kong laing lalaki. Mas gamay-gamay tos imo ha. Pero, dili gito gamay git kayo. Sakto ra ba? Gamay siya. Gamay ra siya gamay sa imo ha. Madarag yun ang smile. Kini din ako. Ha? Sa man eh, di may smilean. Do, Ha? Di ni madag smile day. di madag smile ng imo. Uy, taas kayo niya. Still, Dako pag yun. pagmahay na kung ako. Basta, bisan sakit. Kalimtan ta na ka, Rocky. Still, Makigbuwag na ko nimo ha. tungod lang ni ini. Timir na. Ang maapagaw milay. Dito ka gikan sa ilang Rocky. Og nagsige taon siya og hilak. O day, uy, buol taon kay siya nga imong gibuwagan. Ano imong siya gibuwagan, uy? Dili mo ko tinuod ko nga dunay lain siyang uyab. Istorya ra to na ako gaw eh. Di na lang gito na ako magwanta ang idakon siya hagaw. Sayang ni Rocky, uy, utang ba siya ya, tinuod ka na ikugman nimo. Unya, gwapo sad siya. Sayang nga, uy. Alam no, kung gisayangan ka day, oh, sige, pangita o pagi nga magkauyab mo. Aron ikaw na say magpingits ka sakit kung mag-ana-ana mo. Hala, ako ba gaw? Kana mag-ana-ana mi sa akong uyab? Di man ko sakitan. Huh? Nangandoy man gani ko nga makatilaw og sama kadakuan ng kang Rocky para makatilaw kog sakit. Pero, kanang, sure ka? Dako day ka iya hagaw? Piha lagi ikaw. Tuo lang yun ako gaw. Agwantador man gid kog sakit gaw, pero grabe yun ang iyaha. Uy, grabe yun daw, gaw milay. Ni mo, Roque. Ako pa ikaw, no? Mangita ka og babae nga dako. Babae nga dako ba? Unya, tambok. Para makasugakod anang kadakon sa imo, ha? Pero sumir na taon tayo. Sayang akong gigugma tayo. Wa na kay mahimo, anak. Kay gibuwagan ka na niya. Og karon nga, wa ka na'y uyab. Alas, sige. Pamuso na lang og balik. Kung madayon tog abang din ang lalaki kaniya nga gustong abang ang kwarto tapad sa imong kwarto. Mao man ang imong gibuhat sa una. Nandun na pa'y manag-uyab ka nag-abang diha. Pamuso na, pamuso. Ano ba yung tayo nga namuso ko nila? Kaya ba, day? Misod ko ang kwarto mo, ay. Og dunay lungag diha sa bungbong nga mao sa bungbong sa pikas kwarto. Namuso sa di ka tayo. Ay, wa, tanaw na ko. Mao di ay nga, nag-uol ka. Kay wa na mo abang tong manag-uyab diha. Kay wa ka na'y busuhon ka na hana ka. Usa ka kwarto rang imong nakita ditong napita lang ka. Ay, ulang ga, uy. Ato na lang itong manintihan, isag kamay. Ang importante nga, di ta masakpan sa akong asawa. O sige lang ka. O di ka cute magmahay nga imo kong gitunay. Kay mabubong ka cute sa akong pagpangka o pagmahal. Tanan cute. Kwarta, hatagan ta ka. Naglingkod na lang bayas wheelchair nga akong bana. Ako pa na mo lang ga, no? Mm? Akong tambag ba? Mm. Iluin na ng bana mo, eh. Aron ato na ng taon niya sa inyo hamulahos. Kan sa dako niyong bahay ba? Ayaw lang sadlang ka, oy. Di naman kinahanglan ko nga hiluan ako siya.
Pakanon ko lang na siya permi og humba. Ang atakihon, unya mamatay. May namamatay siya ba nga huway trampa? Aw, sige lang ka. Ikaw na lang ang bahala nga mamatay siya og dali. Gusto na kong mo hari-hari higda sa inyo eh. Nabugnaw keng kwarto tungod sa aircon. Ay, hapit na lagi lang ga, uy, hapit na. Pero ang atong hunaon karon, ang slangga. Inig abot na turon sa itong atuan ba? Diretso na yung taog ana. Kulapit na gid kaayo ay. Oo, langga. Hagkan ko na og maayo ang imuha. Oh, Nya, kito na kong gamay ang kilit-kilit sa baba ang imuha. nakalami. Bagilo kayo na no. Nakalami na malagidana. Okay na bang kwartang akong gidown manong? Ay, nasa kong sang pita og manong, oy. More kita-kita raman tingaling idara, ma'am. Aha. Pero, bigot pa lang kaayo kag lawas kay dato, mangka. Oh. Unsa? Lami sa nitiguang nga na. Sige na lang ga. Manunod na sa kwarto kay lami na ko yun. Sige lang ga kay nagkilok naman ng maayong ako. Wala sila tay. Klaro na kitong magjirjir to sila tay. Unya, unsa may huna-huna nimo, ha? Ikaw. Kung sa may nauna mo tay. Mamusos ka. Ikaliaw na tay. Sige. Sunod lang ko nimo. Sa ba ka na, Rocky, oy? Pamuso rin digtog imo. Bahala ka na. Kung dili ka tayo. Ako'y mamuso. Ako'y mamuso nila. Huwag kayo naman ko'y uyab nga. Ako niyang kapaymuntan. Magdaginot lang ko, magkinamot lang ko. There ya. Kine. Uy. Kanalig payo. Bawa ko kay tingnan ako ba na. Kuwarto niya lang go, ho? Kay kwartong. Lain na ba niya ako kipati aning katlang. Lagyan na. Kalami. Burak ka na sa tanon na yung laki ang idara nga babae. Di mo kay grabe ka dako ng iya, ha? Mura man og anak-anak naman sa kuha. Ala. Pwerte na kahiyod-hiyod sa babae nga tiguwa ka sa kalami. Pika. Buso ka sa idara nga babae. Unahan ko niya da. Gusto kong mutilaw ini niya. Mas labi itilin niya siyang yung bation kong katilaw na sa ako. Palita gitu niya, matilawan niya ako. Uy. Rocky? Uy, dong. Kalit ka manggong misod din ng among kwarto nga nag-brief lang. Uy, naunsa man yung tao na dong kabagal ba na? Uy, migi mo ang usay mo. Dugay pa itong mabalik ang imong uyab, day. Dugay pa itong mabalik. Hala. Pwede ka pangutana. Gihubo ni mong imong brief, Rocky. Uy, hinay lang dong. Adito na skatre, agoy kalisod. Ano pinarugay tanong? Uy, maghigda ka to, itarungon tani. Ang gipagita. Bilib ko na. Sige na. Adlok ko taon kanindot ini. Magkalisod ng kagurot. Magkalisod tan kali. Alibe. Anak na ta. Alibe. Sige mo po. Allah. Di na ko atong kado. Ikaw na yung akong ipuli niya. Kasakit. Ay, kalamay niya. Kung natagbaw pa kayo sa Ma'am Clarin ako, labaw pa kung natagbaw niya. Kay,
Kaya gwanta gini ang gidakos ko Unya, iyang gibugan si Carlo. Ug ako na iyang gikabit karon. Nagpaambot na lang si Clary nga mamatay ang iyang bana. Aron iya na kung tadun sa ano niyang panimay. Ipakaon kini niya og humba mayo. Aron atakihon ug mamatay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lindon, ginaingon, mas okay na lang ng friendship nga may something. Sa relationship, nga muralag nothing. Uning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimo mahikalimtan. Hi, Chiska! Hello, Lindon. Di ko kakuyog ninyo sa dagat karon. Nga naman, Lindon, uy. Ubanan ako sa papa nga magpa-laboratory. Hello? Noon sa siya? Kada tulo ka buwan, magpa-check up yun na akong papa aron mamonitor ang iyang health. Mao ba di ay? Wa magudi laing makauban ni Papa God. Ako ra man God. Di ay ba? Okay na. Next time na lang, uban na mo ha? Sige, salamat sa pagsabot ha, Chiska. Mari, di na lang ko magdugay ha, kay nagbuhat si Papa sa akong pagbalik. Bye, Chess. Bye. Bye, Lindon! Bye, Mari. Jessica, day, mangutana lang ko ni mo ha, kay na-intriga ko sa ko nakita ba? Saan sa man? Marag may something na mong duha ni Lindon. Doon na kay wag gisulti na ako or wag lang ko na-inform? Marie, friendship rami ni Lindon. Mayo na lang ng friendship, uy. May something sa relationship na murag nothing. Char! Well done! Oh, palakpakan! Thank you, anak. Pasensya ka na, ha? Pasensya ka na, Lindon. Huwag ka maninong kakuyog sa pagpangaligos dagat. Mong mga barkada. Okay ra na pa. Ang dagat, di mo na mawa. Yubanan ko ikaw pagpa-check up aron may baw ko sa imong health. Kabuutan ni mo, nak. Punta, makakita kag asawa nga sama ni mo kabuutan. Huh? Magminyo na? Layo pa nas tinuod ay. Si Lindon? Muapas ko na namo. May hinuon. Guys! May text sa Lindon. Muapas ko na siya nato. Klaro na lang sa pattern. Di gyud kaagwanta si Lindon sa iyang kamingaw ni mo, Chess. Nako ra, kamo di ay. Wa may labot ang ikaw ra, Joy. Tayo mong tagat ay. Ikaw, sis. Ano po man ka maligo diya? Kana na. Unya na lang ko Lindon kay wa pa ko ganahi. Ang sayo pa ganahi, ha? Ganda. Ay! Uy, ibutog ko nga nagikugas mo gani mo. Makaligo na ka, dali! Unsa? Uy, don nga nang didagan magkagaag. Ay, ugos ka na ako. Mahog ko Lindon sa bag. Tatikas dagat! What? Oh! Uy, Lindon, binuo ko din mo. Ibang ko lang ko si Chess. Unsa? Wala, nakasako. Sabi na ko gumawa siyang mula. Uy, luwasan to si Chiska. One, two, three. Gorgeous ka. Dagan siguro siya nainom ng tubig. My God, Chiska? Lindon! I-mouth-to-mouth recitation na in town ni, please! Please, magdali! Agad? Ikaw! Ano ba itong imong isa sa dagat si Cheska? Ang dali na ba? I-mouth-to-mouth na na yan! Oo, Mari, oo, ganit, be. Beho, dewe. Cheska, please. Don't pretend you're sorry. I know you're not. Oh, pagyapon mauli eh. Uy, pagindin doon. Iya, pag mouth to mouth. Aron mabalikan sa palimuot sa Cheska. Uy, ginuong ko yung tapia. Uy, Ganit lang. Samot mo kong karatol ni mo, Mari, oy. sige, hagaling mouth to mouth. Galing ko na lang. Lugay. Sige pa. Cheska, buhi ka. Uy, buhi ka. Dating! Thank you, Lord. Chiska. Ay, sorry kayo. Samnoon ko eh. Las 3 sa kadlaw na o pagkikubati ang duka. Nagbalik-balik sa akong panumduman ang akong pag-mouth to mouth ni Chiska. Wa pagyapon
ko siya mauli eh. Uspi pagid Lindon. Sige, hag mouse to mouse. Ano balik ka sa palimot sa Cheska? My God! Musa mo pagkong karatol ni mo di amari, oy! Sige, haganig mouth to mouth ka ni Go! Oh, lagi, baby! Baby! Oh! Cheska! Oh! Thank Uy, you, Lord! Thank you, Lord! Thank you! Siska! Siska, I'm sorry! I think in love with my friend, Siska. Kumakaw yun sa pag-mouth to mouth ni Lindon ako. Girl, iya tong gibuhat aron maluwas ka. Ikuyawan na maayo kay luspad na ka. Nilagom nagmay imong apil. Mauto nga. Gihatagan og laing kahulugan ng iyang kibuhat na ko, Marie. Oh. Unsa imong ipasabot, Cheska? Oh, naigugma ko ni mo, Siska. Lindon, wa ni mo hatagig respeto ang atong friendship. Managkikahalata. Kutob na ta diha. Sorry, Siska. Sorry. Be our friend, be our friend. Siska. Siska. Mga ligo na sa tagdagat, Cheska. Kamu lang. Olo, di ka mo uban? Dili. Ano day ka, uy? Murag lain na makaginagda namong imong amiga o amigo. Naon sa day ka, Ches? Wa man. Wa ko no. May mapangsultihan ko ni mo sa tinuod, please. Muuban ko sa pagpangaligo og dagat. Aron ni Itza na pud ko ni Lindon sa dagat. Kaniadto naluwas pa ko. Karon, kung iitsa gihapon ko niya, mamatay na gyud ko. Og mao sa inyong gusto, dili ba, Marie? My God, ni mo, Cheska, nasayop ka, uy. Ako? Nasayo? Wala to na ta? Oh. Yun na. Naunsa mo? Nag-away mong duha? Wa man? Ay, sos, ikay ilang gilalisan. Ha? Kanang duha na to kami ko, may gilalisan ni mo. Oh, ako gyud? Ikaw lagi, punta na sila. Unsa, mga kay? Di na kinahanglan. Sige, panglakaw na mo. Pag-enjoy mo, mga traidor. Hey, kadiya talaga, Cheska? Kinsay giinan ni mong traidor? Kung kisa tong guilty, Wow, ha? Nag-guilty ra ba ko da? naaraman di ay na. So, sama ra nga giangko ni mo, Marie, nga may relasyon mo ni Lindon. Og kamo na. O, kami na. Pinaybaw ka ba, Cheska? Dihang nagsmin ni Lindon, ang imo nga ng iyang gisigyan og litok. Ikaw ang iyang gi-imagine. Ikaw ang tinuod ng gihigugma og dili ako. Sorry, Maria. O anong tinood, Siska? Kami ni Marie, pero ikaw nga akong gigugma. Bakit baya? Pero tungod kay malaghigalat mas maayo na lang nga putlo na to ang atong relasyon, Lindon. Oh, Marie. Ay kung gusto ka mapungkag ang atong panaghigala. Atong grupo, okay na lang ng friendship. Is something, is a relationship nga muralag nothing. Madalas kitang makitang magkasama, kahawak nga kamay. Mas okay na lang ng friendship nga may something. Kaysa relationship, muralag nothing. Si Siska, mao akong gigugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jaya, naingon, asay luang nga nakasako sa atong kaminyoon. Gibasulan ko na ang tanan, maluoy ka. Balik ta ang kamalipayon sa atong gugma. Pag kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong, mahikalim ka. Unsa man nak? Nalingaw ka sa gisakyan mong kabayo-kabayo nga dunay ligid, ha? Nalingaw ka ba na? Ma, opa, hinduta, uy. Tamo, ma, pa. Kanang magkapayo-kapayo mo. Lingaw sad mo, ana, no. Ha? Ni mama ni mo, ha? Bito na, sukad. Wa mo ko makasakay ng kabayo. Bisag sa gamay pa ko. Wagit ko madanila ni anhing lola og lolo ni mo dinhi sa mall aron pasakyan ko aning kabayo-kabayo. Kita amang ko ninyong duwakot ka nakapako. Ikaw ang himo ng kabayo kani ni Papa, Mama. Kanya si Papa mo'y nisakay ni mo. Ikaw ang himo ni Papa ng kabayo-kabayo. Kuan nak. Waro to eh. Naamang good. Kita man ko. Kita man gani na ko. Kita man gani na ko inyong duwa kalupot. Uy! Sige
Sige, bye-bye, Maka. Tanaw ko ng usa ka girl nga nagsakay og truck-truck. Bye-bye! O ba yatong kana tingaling mag-ana-ana taon niya. Nagtuotang nga natug na siya. Ito na. Kasi nakamata tingali na siya o mag-ana-ana ta. Nga, na siya magtingog na magtanaw na to. Kauwaw ba ya? Wow. Sa sunod dong ba, kung mag-ana ta, ana sa nato siya pakatugon sa sala para di siya makikita nato ba nga mag-ana tang duha. Tuwa na day. Ako nang gialsa si Day Jasmine nga akong gibutang sa sala. Unya, wa ba makamata dong? Wow, di. Maayong pagkahinanok. Sige na, ali na dong kay numit na kaayo. Maghubo na ako sa kung sino yung nagpansi, ha? Sige. Hindi agad sa pusawa. Tanawa. Niduta. Ako sa di. Gamit na kayo na akong nahubo. Ikaw sa'yo akong paibugod, Becky. Maghubo sa ko. Awa day, ha? Sa ko'y short of date, day. Naari ko. Isa na yun. Saba diha, oy. Bugbe siya na iyang nagtiko ko. Igas na, oy, o na ka magpaibog. Ikaw, Reni? So, day na. Dito. Di, oy. Panin ako pa-tuski ka, day. Ikaw nalay hapuhap, ani, be. Dali ni mo tuski kung tayong kamot ang mo hapuhap, ani. Mao ba? Ali, be. Apa sa inyo? Kainit. Kit-kit pa sa inyo. Anong tinulog ka tuskig? Nakakalawa, dali lang. Tuskig na. Karon ka. Sukol di ay ka kumuton, ha? Yay. Dali kumot ni mo. Iyo pa lang dito. Pakapihera. Sa sala nag-sleep. Patay. Nagtasin day Jasmine. Naabot ko sa sala. Uy, pindaw-taw mo gawas ang akong gana diya sa imong bakba na. Yung kabayo na cellphone no. Diba? Tanaw ko ba? Gusto ko magtanaw ng kabayo. Mita tayo magbakay. Sulong sa atong sapot tayo. Balik na tayo. Anak ka. Naabot na din uyab ni Taylor nagikan sa kawas. O iya kong pagtuon, kay may gamay ko na silang salos-halos ilang bahay. Gikomedyahan pa ko. Gamay kuyog ko na siyang gwapo ug macho kay lawas. Sa badya, uy, di ginon ko mulingi ang laing laki. Minyo na gud ko. Ug mahal ko kayo nga akong bana. Mahal ko si Ronald bisan dili kayo tantong dako ang iya, ha? Loy, kagwapo yung kuyog sa uyab ni Daylor na, eh. Uy, day Chaya. Sige magkugtutok anang Bert good. Ha? Asasad ka, Bert? Sige sa kagpasiplat sa kong amiga. Okay ra mo? Uy, okay ra ba mo? Ha? Kami naman duhay mong gibantayan, Lord. Mautsud. Murag anher gi kung dapita mo ka plagi ang mahimo na kong hinigugma ug mahimo na kong asawa da. Kay nga no, may nakita ka na ba din dapita nga papitik sa imong kasing-kasing, Bert? Na kayo. Doon na nagkikita, Lord. Di man nimo siya nakita, ha? Hindi ni karon. Nasa kong atubangan nagkaon. Bert. Usa? O Papa Fredo, nabalik na ang una na ko uyab din sa atong dapit. O ba? Ug dagag yapon siya karon. Dili di tinuod nga doon na siya uyab dito sa Manila. Unya. Ipawangsa mo na ni mo. Ha? Naman ka isawa. Na naman ka? Unsa man ka? Una naman gani mo anak. Tinuod ba Papa Fredo, no? Ito karon ba nga nagpapiling bagyapon si Alma diri sa akong kasing-kasing. Apan, tani minyo naman ko. Una. Ug mahal sad na akong asawa. Sad ako si Jaya. Malimutan ang iyong mga lara, ang iyong mga pangako pula. Waron din si Ronald. Ano day, may trabaho na. Kining day, si Bert ba? Di naman kuno siya ganahan nga mo balik sa ila, uy, kung dili ka mauyab niya. Ambot ang tawhana. Gisultihan naman unta nako nga may bana na ka na nasa kay anak. Pero hala, uy, nagpaturatoy kitsa siyang gibati diha nimo. Ang tinuod ba day no?
na-crush masap ko ni Bert kay gapo kay siya saktos parog machukig lawas Unsa pa, bagag atubangan no? Oo, pero saya nga minyo naman ko. May banan ako dahil na. Pagkasayang bayat ni birthday Jaya, musugot ra bagid unta siya nga himuon lang nimong kabit, day. Musugot na siyang himo na kong kabit. Ako sa una-unaon day ha. Makikita ba ko niya? Huna-hunaon sa nako sa makadaghan dahil na. Bert, Ano, Delor? Palayo lang ko rin sa inyo dapit kay igaw kami sa kong bisita din sa inyong lugar. Dugay lang kong balik sa amo tungod ni Chaya, pero kasi makikita na ko, biyan lang ko din o magbaon sa akong kapakyasan sa akong gugma. Bert, ayos sa padas tama, Minyo naman ko na akong amiga, gwed. Kung magkarelasyon mo, magtago-tago raman gihapon mo, kay may bana man na. Igo naman unta na ako nga magkauban mi bisan taklit lang na higayon ba. Malipay lang unta ko. Bisan usaw o kaduang higayon nga mag-uban mi. Aban, di man may tabo. Ay di man siya magkita na ko. Mga karon dayon. Biya lang ko din sa inyong dapit. Ayaw niya pagbiya, Bert. Hala no, tay Jaya ni alagi ka. Drama. Luna, ka. Nagita, gipilapil si Kunyos kakapoy, no? Yan niya naman ta, inikaraan nga payag di ibabaw nga bahin. Dulog na sa kong balik. Diyaan ta mo ha. O kamunay bahala mo pahungaw sa tagsa ninyo kapag bati. Hapit ko kalitok. Kamunay mo pahungaw sa tagsa ninyo kapag bati. Arin ako. Bago ko naabot, bago sa kong ubos. Bye. Bye. Amping day. Arin ka tulong. Solo niya, uy. Andali. Tana. Lutas pa yan. Bert, dili ba uyab ha? Wa pa biya ka manguyab na ako. Nagsama tan doon ay gipati sa Chaya. Ko lang, igo lang taong pangungaw ba? Payta, soda ng payag ng karaan. Kinaraan style ta. Way daghag style. Simple ra. Balik tas karaan kay karaan payag. Okay? Marautas pa yan, tana. Kinaraan man di ba? Di ba, daan? Nanion ba? Ang kapyuron na ni mo. Kiss man lagi ka. Kinaraan magyapon na, di ba? O kinaraan din na ako. Kiss na Sige. Bila ko. Kinaraan na siya. Kinaraan niya po ni. Buto nga na. Malagingin ako. Karoon ka soy, ani. Tantunan ako. Daan tong tas amo. Akong di ba? Wow, utang na kayo. Oh, kinay po. Natinga na lang ang akong bana. Dihang iya kong gigamit. Mura na lang kung nung naglangoy sa loud ang iya, ha? Mauto, tugaan ko niya nga nakasago sa akong pag-asawa. Pwerte niyang hilaka, uy. Iya kong gibuwagan. Mauto, kitaban siya sa kanhin niyang uyab. Ako, igo na lang sa paghila kung masayod nga. Dako daing minyo si Bert. O karon niya, igo na lang ko sa paghandom sa kamalipayon sa among pagpuyo ban sa akong pana o anak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tess, inaingon, mahal ko ang akong bana. Og dili ko na siya ikabaylo sa uban nga mas labaw pa niya. Kaya ang tanan nga anaa kaniya, akong gihigugma. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikay. Mao pa day, Laura? Fiesta sa inyo sunod semana og mauli ka? O day, maura man gyud na ang klaro nga makauli ko kay fiesta man. Kanang di fiesta, may lang og duha, murag kaduha sa usa ka buwan na gyud ko. Or kausa ra gyud. Nindot unta ikuyog og pamiesta sa inyo no, pero
Daw basig di mo sugot ang akong bana, Uy, mabuhin tayo akong tuyo sa pag-ani sa inyo, day. Ang pag-agni ni mo nga mukuyog ka na ako sa amo. Suroy-suroy sa panagsa, uy. Dat ako ng imuhang gamay nga anak, good. Inigpauli ni Bonnie karong gabi gikas trabaho, day. Akong suwayan o pananghit. Basig mo sugot. Sige, suwayi ha. O kung mo sugot, maayo ka ayo, pero og dili mo tabang kog hangyo niya ha. Sige, day. Balik karong gabi, ha. Aron mo tabang kag hangyo sa akong bana. Okay na ba ako nga mamista ka sa ilang Laura, day? Pero, mabalak ka mo ko O sa may kabalakan ni mo dong. Bitaw bunyi, usa may kabalakan gud nimo good. Ang inyong anak dadon man ni Tess. Para ba di makasagabal sa imong pagtrabaho ang bata ba? Ay, lagi. Dadun niya ang bata, pero doon na pagit ko lain nga gikabalakan, Ang unsa man lagi dong. Ay, kung, guwapa man taon ka, day, Basin doon yung lalaki nga maibog ni mo dito. O, kung anday ka nang mauyunan ka ba? Nya, manguyab ni mo. Nya, magagusto po ka. Nya, imusugton. Ha? Saan man ini? Simba ko ka diya dong, Di sa taon ko magbudhi ni mo, Day Tess, love bigas imong bana day kay mahadlok siya nga makauyab ka og lain dito sa among probinsya. Pero akong isaad ni mo dong. Dili og dili mahitabo nga muling pa ko sa lain. Ikarong ako mahalon og higugmaon hangtod na sa akong kamatayon. Buso, sige na bang. Tugutin na lang kugod nga mukuyog ni Day Laura sa ilang probinsya. Sige na dong, Bonnie. Kutasa, Tulo ka raw na ginang akong nakuha, day da. Sigilan. Di na git kakamahay na ko, Tulo ka round baya gito. Larga na yung kaugma, no? Buntag sa'yo, day. Utong basa. Magbunta kay putaran to. Kilar ka na lagi ko ugma. Adi, be. Hindi ko tanto nagbalik, be. Ang kahit nagbalik, be. Ada tong, ngano naman eh. Uy, kapoy, good. Wa naman yun ni mangisog. Tawag panguyab lang dito, day, ha? Ayaw taon. Basta kauyab ka dito. Kunya, basta ko pa sa ako na maghikog ko. Nya. Isaad na ko dong. Bisag gamay ning imo. Pero love ko ni. Kay kining imong gamay, may akong gipakasnan. Mahalon ko gining gamayan ni hangtod sa akong kamatayon. Salamat. Salamat sa imong kukuha, Tes. Day Tess! Ato na taday! Ay, dong ni. Nana si Laura. Ato na mi ha. Ato na mapod si Dodong sa sala. Ako naman tong giilisan. Ato na mi ha. Sige, day. Day, amping dito, ha? Ayaw ko paglingin dito lang laki, day, ha? Ay, yes, dong. Ako, ani, kung mulihok na ning ganan ako, kunya, wa man ka, o ako na ning kumut-kumuton. Kinamuton ko ni. Para magagawas din akong gana. Okay, dong. Pagkinamutan sa iya ka. Samtawag pa ko. Ikaw nalay bahala, anak niyang imong gamay. Sige, oy, ato na ko. Day, amping, day, ha? Ablihan ka ni zipper sa imong short, pe. Sus, oy, darang gamay. Bye-bye, Mike. Samot ka bayag uk-uk, biya, oy. Kasan ko lang. Ato na ko, bye. Day, ato na taday, oy! O, Day Laura. Nana ko, Day. Ugawas na ko, kauban si Dodong, among baby. Padong na ko, Day. Salamat gid kay nakakuyog gid ka na ako, Day Tess. Da, pero guol kay Bonnie, Day, oy. Hadlok taon siya makikita ko lain dito sa inyong probinsya. Kung magbinuang gyud ka, naidagang gwapo dito sa amo, oy. Nisulti mong gid ka na ako magkamay ng kang Bonnie, no? Hay, maayo kun mangita ka og taga-probinsya, day, aron magkatilaw ka og mas dako pas kang Bonnie. Oh, Day Laura. Dili taon ko, Day Laura, uy. Ikaw yun, tuluan yun tani mo og bati nga buhat, uy. Love kay tanto na kung akong banan mo. Na oy, bitaw oy komedya na ituo sa gidayon ka. Pero kung imong tinud-oy, mahimo kaayo oy. Wa good dito imong bana good, digud kuyog na to imong bana. So pwede kaayo, di ba? Sabat niya, uy, bahala ka niya, uy. Digid hinuon ko. Kontento na ko sa naasa kong bana. Kontento na ko, Day Laura.
Oy, miga ni mong kuyog ni Malora. Oo, Tay Tomas. Si Tess ni Tay, nya kining batang lalaki, bugtong niyang anak ni. Uy, iya din ang anak. Papi, nang daga pa ni kayo. Wapa man maon sa iyang dugan, o? Ugdo pa kayo. Kita sa katay no, sana all. Wala si tatay. Salamat taon sa mong pagdahig. Manong Tomas, tatay Tomas. Wamang taon ko magpabaya sa kong lawas, God. Para sa taon ka na akong bana, nga modog na ako. Paano ko ninyo kung magfiesta mo, day eh? Mag-ihaw mo gid mo baboy mo. Halos tanan gid sa among probinsya day do naghihikay. Ang uban nga way baboy aw manok ang ihawin. Nga day karong gabi iba, do na may disco manisko taday ha. Ha? Loy, hindi lang ko, eh. Para ninyo ramang ko ng mga single pa. Minyo na taon ko, eh. May gibawon pa gid ko nga anak na ko Ay, din. naon sa mga pastilan ba nimo? Lingaw-lingaw ra gining ato. O bitaw din yung imong bana bitaw. Ano sa nabatang gamay ang imong anak we? Nang ibilin din ni sa bahay, manisko ta karong iiha day Tess. Ay, nadagit ko na mag-disco day, oy. Ilingaw-lingaw sa palagsa, oy. Layo bitaw imong bana. Kanak day. Mugart ba? Karang nasa atbang ba? Isugi na siya na ako nga nakagusto siya nimo. Kasabot bitaw ko, oy, pero hana naman ko, oy. Ay ako nang giingnan, oy, pero okay ra ko no siya. Bahalag na kay bana. Isa? Ay, Bugart, uy. Kuyawan mo lang tani mo, uy. Abi na ko 15 kalit nga may babag sa kianan da. Asa man day ka? Detes. Kuan. Muapas ko ni Day Laura nga to sa sapa na ligo. To ara ba niyang akong anak taon. Muapas ko kay maligo sab ko. O karong udto, malargan ako balik sa syudad. Abi na mo no, dili gid mahimo nga mawa ka sa akong pananaw nga di ko makatilaw nimo. Ha? Ibugay ko nimo. Bugart. Dali. Ay, Bugart. Bugart, asa ba? Tes ibugay. Ayaw ko guniti. Uy, ko. Sino ka nagibunot naman siya? Ayaw ko. Tuyog na ko. Anong karaan nga payag sa nanay. Gusto ko nga makatilaw ko nimo. Ay gid paglog mo ta. Balibari kung di ka gusto, tugabot kay ning hait kay nga kutsilyo. Ha? Kilo ka nimo ko. Anong bitaw ko? Ayaw ka. Paano allergic ko? Kataas ko na nagkadako ko. Lord. Ayaw lagi. Ay! Bugart! Ay! Ay! Bayan! Diretso na naman ko. Kadako, anak. Kumusta imong pagpamista to sa ilang Laura, day? Tes. Ha? Okay raman dong. Okay lagi kaayo. Okay ra ba? Okay. Tanis kwarto day, ha? May paligka na nga ako, day. Payo na yung gustong mo hambat si mo, ha? Tanis kwarto, day. Dong boy. Ako'y naluoy sa kumbana. Watan siya masayod nga tos probinsya. Laing lalaki nga miangkon sa akong lawas. Apan love na akong kumbana. Busa, aning kamot ko nga malimtan ang lalaki. Nga milabot na ko og na ko nga mao'y naka-virgin ako. Aning kamot ko, hikalimot niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Melody, ginaingon, kung doon na may plastic, doon na say guma. Pero kung para nimo ako plastic, unya para nako ikaw guma, kung mga sunog ta, mas baho ang guma. Mao ni ang naitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Leah, nagakita ka sa kong nakita? Ano sa man, Mel? Nagpaingon nga ni sa itong nahimutangan ang akong crush! Awa! Kaigat ba yan mo Melody, uy? Kilig ba siya? Delia, kung mo agi sa itong tungod pa, itok mo dayon ko sa akong crush, ha? Ansa? Hawa, doon lang akong crush. Itok mo da ko, Leah. Sige na, itok mo dayon ko. Agay! Ay! Oops! Ay! Ari, sakita sa undugan nga napaot sa undugan. Okay ra, Melody. Nakaila ka na ako, Paul. Nakailang magangit ka na ako? May mabag-imon akong buhian sa pag-akos. Aw. Nakakuyan manuhong ko pagkakos ni mo, Melody. Oh. Girl, what ako pa? Anong
kang nibiya naman ni Paul. Sagol-taga naman ni imuha, uy. Uy, Lia ba? Hunong na god. Kapoy na ba yan, ah? Drama kang kada. Unsa? Nga no, god? Patukod-tukod ka pa na ako sa imong crush. Unya diyang gigakos ka na. Kunuhay niya, kauyon sad ka. Kaikat man lang ka, Melody. Oh, Lia. Ay gyud kumpiyansa na imong amiga ding. Unsay mo pasabot, Rex? Kitsal das Lia. Ha? Kitsal. Kitsal. Kitsal pa, uy. Plastic good so na siya. Klaro Takpak man lang ko. Dili mo gud siya ingon anak, Rex, good. Nasuhito ko kay amiga na ako sa Leia. Bita bitaw. Basta ay lang piyansa gyud taon. Overbahay lang yun na siya. Ano ni Paul? Uyab na mo? Uwa na ko siya sugta, Leia, kay ngano di ay? Nakakita mong ko nga doon na siya kuyog nga babay. Yung giyagbayan, sweet kay sila. Oh, mao ba, Leia? Ay, nagsugta si Paul, ha? Bati ng lalaki nga, daghan kuyab. Ay, napapakigsuon ni Paul, ha? Nakita hindi ko ni Lia nga dunay kuyog nga babae? Oh, Paul. Uyab to ni mang imong kuyog. Dili man. Sweet man kuno ko ayo mo. Giagbayan man kuno nimo ang babay. Dito na ko iya, boy. Ako tong ate. Ay, si Suset di ay to imong kauban? Kailan man gud si Lia ni ate Suset nako? Wa man siya nisulti nga si Ate Suset nimong iyang nakita. Si ate to nako, eh. Ngayon, di mo kamutuon ako, eh. Kinta naghimo-himo ra kog istorya nga may kaubang babae si Paul. Ala ko kasuko, Leia, kuit. Ikaw ra ba kung nisulti nimo kay nakasultihanay mi ni Paul? Unsa man nakaklaro ka sa naong sa iyang giagbayan nga babae? Nakakita. Ay, nakakita di ay ka. Di ba kailan man ka sa Ate Suset ni Paul? Siya mo kutong babae nga giagbayan ni Paul, kuit. Oh, unsa? Kining Melody. Unsay update sa akong pagpagyab nimo? Kuan, kining nga. Yes na ba? Unsa? Salamat. Gisugot ako nimo, Melody. Halabot, bukod sad ka ay, hala no? Itaw. Ito na ko, Melody. Please. Please. Oh, sige na. Gisugot na ti ka, Paul. Oh, thank you, Lord. Sugot na ko ni Melody. Sige. Ako siya sultihan, nagisugotan ako si Paul. Ay, basig tuwa siya sa kantin. Musuod ko sa school canteen. Nara di as Leia ay. Leia! Leia! Wala, ano dito siya? Wak po niya tabda. Igo na siya nitanaw na ako niya nilahos o gawas ang kantin. Wala. Ngano to, Leia? Kalaay ba ini? Uy, umulit na lang ko. O kung makalugar ko, maato ko silang Leia. Magatag na kong sakinan pa ingon sa amoa. Wala, si Leia. Siya na nagpaingon din niya. Mupaulit na sad siguro siya. Ako sugatan niya. Leia! Oh, nitagad lagi ka. Plastic. Oh, nganong na plastic man ko? Amiga-amiga ka na ako. Gusto na Melody, uy. Ayaw na pagplinastic. Plastic ko? Ikaw, unsa man ka? Goma. Unsa? Buang ka? Wa pa ko mabuang. Naibuong ko nimo. Ano ko ta nakasulti man ka nagplinastik ko? Nga plastic ko. Ngano di ka? Sa unsang paagi nga na plastic ko? Ay, nagpangutana. Sagpa ko nimo. Sakit? Masakit pa ni anang imong pag-traitor na ako, Melody. Limot ka? Or nagpalimot-limot ka lang? Nga nasultihan ta na ka, kung gusto ni Paul. Pero ikaw, igat-igat ka man niya, mong ikaw mo iyang gipanguyaban. Gaga, plastic ka! Agay! Ayaw bitarang ako buhok! Agay ba? Ano nga ninyo pagpuglo? Nagsuot mo school uniform, ha? Naapa mo tapisdahan, pagbuglo! Saman! Muno mo sa inyong pagbuglo! Dili, pusasan na mo doon! Agay ba? Guma! Kung masunog ang plastic o ang guma, mas maho ka! Gusto na mo! Mga waibot! Birthday na ko ugma, Melody. Kuyog ta, ha? Manuroy ta. Klase man ko, Paul. Umangkot si mong klase.
Asa di ita? Secret. Motel. Ni ala kita din ni Paul. Oh, Melody. Ako urong birthday. Gusto ko nga imong regalo nako. Di na to malimtan. I love you. Wa na mo kapugni ang among gibati ni Paul. At tagdako kang Paul ang akong virginity sa iyang adlaw nga tawhan. Namabdus ko, di samot kyut ang kasuko ni Leia nako kay kaslo no naman ming duha ni Paul. Abi na kong tinuod siyang higala, dili man di ay fake to pagkahigala. Ug mao to mga listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 60. Ug usbo na ko pagpasalamat si Oscar Abaidog. Salamat sa imong pagpaminaw. Oscar Abaidog kang Dika, salamat kayo. Kang Analisti, salamat po diya. Shout out mo kang Analisti diya sa Sambuanga, Sibugay. Shout out mo diya. No? Ug kang Romy Boy, salamat kayo sa imong pagpaminaw. Kang Music Lover Mix, salamat po sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Ug kang Elsaldi Lingkit, salamat kanimo sa imong pagpaminaw. Kang Oscar Baydog, salamat kayo. Ug usbo na ko mga listeners, no, daghang kay salamat. Ug atang-atangi atong sunod nga drama part 61. Nahinay na po tag-edit mga listeners, no. Ug usbo na ko listeners, daghang kay salamat.